Tinaturay. Umayak man, tatang! Nanandaan niya masapol mamiya. Awan ni Solomon dito pala, ito na pa nagtrabaho. Sana ni Solomon ti gagarak, da kayaw! Na, apay. Abi nga kasta kayaw! Binayadan niyo ti utang ni Maloy Gestor, ngam di utang ko saan? Na, Para madla ka dagita po ko yung dagiti inutang ko jay. Abi nga kasta kayo! Ada paboran niya manugang? Ada paborito yun? kurang nga rin ti pagbayad ko. Isodak binayadan, Mia. Ay, di kayo palusudan! Tagdadata didak kaya ta para kini Solomon! Nagawin kakitin. Ano pa tinaskan nga ramiday? Madi ngamin tararamidan niyaw! Nanya kumamatita dua tulong ka ni Malo ka dito dumagan niya! Na, Kasalan dita, tapnawan room sa ray. ni. Kumaanawan na po ko yung kada kami! Ang damang nga rod! Kaya nga si pa'y mga rod na unang anak ko! Nalawa muging na! Ay, Ang amno kasta kayaw sige! Diyan mga rod na ipagpakita tiyak po ko yung dito! Di yung malaki kaya tida! Tandaan na nyo dayta! Idarong kayo mo pa! ay, nauda yun. Ay, Karjain! Anya timbaga day dya babae! Ay, di ka mau. Agbagtiksan. Nagango a regalo. Naimbag nga oras mo, Lota. Naganguan nyog para king ka. Nay, apay day taanyog. Sagot ko king ka. Amo ka mausar mo da ito. Nalamag ti panawon ita. Iso aka sa pulan ti apros iti bagbagay. Aramidem alana da ito anyog. Tapno adda pag-apros mo, Lota. Di ka pa'y lang aron inaramid wano linuto ala na day ta sa muitad. Ay, unan niya. Sige, intun maminsan, Lota. Lanan taon, ti sagot ko king ka. Baro a sapatos. Nangina da ito ang sapatos ba kahit? Kuwan branded na sapatos day ta ko naman! Imbag man tayo nikan na ka! Uwin nga raw. Imbaga nga mingawan sapatos kaon. Ay na, mayat talaga. Naglamuyawt. Nan, aglisi ka. Taipagnak man. At, Ni, ay na. ingka nga rod partin tayo manukan at iso ti sidaan ta no madamdam ha! Sige, partya kaon. Nikat, uksutan pa ita sapatos mo ha! Marugitan! Kastoy na pailaing. Tapno ma-feel kumita. Kakaiso na nga itala makasapatos da tao. Itinangina. Ay na, Anyat ko ko amaya inero. Bimangon ka manan, imbis sa maturog kan. Yak nga ron makaid na amang kita. Ito in-display ka sapatos ko di tarabaw ti kabinet. Kasla kaya't kumanan nga ipadas. Anya? Ay, rabrabi, di ka makatal na. Ala, maturog kalatan bakit? Taipadas kumanan to sapatos ka. Ang mga no imilit kiding. Anya? Apay, umilit adagos ayamat. Kit, anyat amok ngay. Ang mga nukimsan. Aday ta. Ay, maturog ka kiting. Maturog ka kadilat ta di tamay. Unay mo dati. Ay, mayat talaga. Naglaw ng siga. Mayat apang wuking-wuking. Ay na, rabrabi iya pumanagnakaan niya kamatun. Naglagaan. Maya nga raw. Nagpintas kiyam. Na, dumundan kan ta agidakaw. Ikatam ta sapatos mo ha, sa kagida. Sana ta malamin ti da pangkaw. Kastaran. Uray ta barbarumay. Sana narugay. Ala, maturog tan. Mapili a bisita. Kud kasano, ang kasarta ka di Encardo. Una, ikasar ka, oray simple la kasar. Tantan nga agawis iti adu atao. Dagiti lapada ta a senior citizen ti awisen ta. Tabas sitlat kanun dagiti senior citizen. Anya? Sayang ti adu asagana. Gastos la dayta. Idulin takit din no adda masobra. Utang. Damag ko akagap-gapuyo ka no jay abroad. Oh, wan. Nakabakasyon na kiti makabulan. Pagsubiyak numutlaeng kalpasan ti bakasyon ka. Kasta ya. Ay, mabalin na katangdana nga agdalos di tiluti yun o kaya iyaw. Una. Kung nakmarod nga pasapula kiti kapsat ko itang dalos ditaw. Ay, Syakon mang Romeo. Nagagatak nagdalos. Sige man nga raw nanay. Ang mabalin tagbale, sir. Ikaro kiti pa nagdalos ko ti balya ka kwarta. Kasapulak ngamin. Masika ko makanyak, sir. Ay, stay mang Romeo. Sana balit na kasinsin ko ni ipag mo. Manu nga iti balya maaday. Ay, no, mabalin na kadiuray lima ribaw, ta. Ikaro nga agdalos. Sige nga raw. Kontratan ti pamayan ta. Basta dalos am amin ti luti may. Kung imulam ng itinsang pagkasin links. Ta itit kaun ti tangdan mo. O sige, mang Romeo. Arigla daw. Ita ti papanan ng itit utang makwarta niya. Ututangan nga mo. Tangdan ko na ito ka ni mang Romeo. Kahit nalpas mo nga rodan tayo kontrata. Naimula mo, nagiging impamura dakin ka. Nagrigat. Nagtangkan di daga pagmulaan. Ituloy dan tumat na. Anya, nagloko kan. Naalam mo di bayan mo nga mong kastati bagam. No kaya mo disikan ti mangilepas. Nagrigat. Naglawa jay lutida. Mabanugak. Lugi. Nagloko kan. Di mo kumapay nga rod inala titangdan mo ano masadot kagayam amang ubra. Kintad nga rodan. Isublimpay laang. Awanan. Nakimusan na dya kwarta.
Ti Juicy. Basta nauma ako nga karkaramo titi daga. Agasawa ta kami, ha? Tapno siya latag trabaho. Kasi kanton ti para balay. Hagyang kantulangan na yung nagtibalay. At dara pa ako ngagbalin nga asawa, Roger. Anya? Di kaya ko katay tall, dark, and handsome. Ay, kanangisi ta mo eh. May sama latanda kang ka. Nangisi ilahay. San ka man natayag kang gwapaw? Nalabos ka may? Tiyusi ka mauna, biring. Maday? Di mo bagay tagbalin na tiyusi? Ngamin ka siya. Ay, Town! Di mo nituloy ti kaya mo nga ibaga na. Ay. Sinalbag ka kindi ma, Roger. Saklot. Tata Idot, remark ka din ni Madam? Wine! Kapampanaw na unay! Ay, no kasta. Free tamanan. Nagpasaklot ka man kanyakon! Ay, apay, di mo kaya, tata? Ha! Ako ah! Rakupan na nga minatap no ma-feel mo ti ayat. Kao, Wen, Idot. Agayatak kan. Kat nakasaganak nagbalin ang bertom. Pautangan naman. Pagbayad ko nga ni hospital, medyo dakkel ti bill ni tatang ko. Apay! Manuaya ti utangan mireng! 15,000 laang. Mabalain? Nagbanglo ka maalakayan? Sige. Mabit lang raw. Taitid ko ti utangan. Ay. Birtud ti Ara. Nala, tumagdal ka di tantagawid kan Junior. Umay da kasukunan ng dananang kantatang mo. O, naigamatay na anterita. Di nakpailay naklon. Paggawidan lang ako. Naklonan na kami na. Agayata ka talaga kang ka. Awanan, nadadaal ang taulom, gapoy tiyarak. Antinak, armanak. Nugdi ka ay na, katusang kansan. Feeling First Lady. Kababain no saan tayo agpurma. Ipakita tayo mo't nga dan tayo Asan nga asi-asitibado tayo, tapno di da ibaga asinsinan tayo at tao. Oo na yan. Gastos la ta. Anyan to man ti ibado mo nga eh. Agbistida ka man hindi kas labistida ti first lady. Kuwi na, disintin to, pa kita anti kasta. Bakit? Birthday di darayam. Saan asona? Ay, uray pay! Ipakitang masaan na kalusyang nga asawa ma? Nang runa ka profesional ka? Ipakitang ma-profesional ta asawa ka lakay! Managbabain. Imbagada nga minti aramidan minton kasar. Kat mabainak nagsaw. Anya? Aha, pagbainam ko ba? Kesa mga tindog ti sawab. Agnerbiyosa nga raw. Diyak sa makabalan. Anya? Ay. Hindi mo ko na nasyak ti agsaw para kin ka. Dahil ako matikid daw kada kayo tatang. Ay, salbag ka nga ubeng. Apay, siyak ti agkasar. Tas siyak ti mang sungbat, ini mang kasar kada kayo. Loko. Mabalin sa amat tatang. Ay, saan na mabalin? Maminanumil agsaw ngay. Uno mabalin ti uri agtong idlatan tatang. Na. Ay, sana mabalin. Apay, umil kaya. Uray di ka nga rin dinakaskasan, no mabait kang agsaw. Ay, sana tatang. Agkasarak. Ikasar ko ni Maritay. Milagayam. Ikatang man na tabain-bain mo. Surwam tagbalin at harake iniraw.